Philippians 4 verse 8 and 9. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue, and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Verse 9, the things which you learned and received and heard and saw in me, this do, and the God of peace will be with you. Mga igsuon, una ang inyong nahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Verse 9, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog ug nakita diri kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Igsuon, mao kini ang gusto ni Lord nga atoa gayong ikinabuhi. Mao kini ang gusto ni Lord nga ato ang puy-an sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na. Ug mabuhat nato kini igsuon pinaagi sa tabang sa Ginoo. Hinaot na maningkamot kita sa pagbuhat niini tungod kay atong hinumduman na ang Ginoo nag-uban gayud kanato sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.